First Kings chapter 19 verse 1 up to 13. Gisuginlan ni Ahab ang iyang asawa nga si Jezebel sa tanang gihimo ni Elias. Apil na ang pagpamatay niini sa tanang propeta ni Baal. Busa gipadad-an ni Jezebel og mensahe si Elias na nagaingon, hinaot pa nga silutan ako sa mga Dios sa hilabihan gayud kung ugma sa sama niini nga oras dili ko ikaw mapatay sama sa gihimo mo sa mga propeta. Nahadlok si Elias, busa miikya siya ngadto sa Beersheba nga sakop sa Juda. Ug gibilin niya didto ang iyang sulugoon. Unya mibaklay siya og mga usa ka adlaw paingon sa kamingawan. Mihunong siya ug milingkod ilalom sa kahoy ug nagaampo nga mamatay na lang unta siya. Miingon siya, gusto na Ginoo, kuhaan na lang ang akong kinabuhi. Wala ako'y kalainan sa akong mga katigulangan. Unya, mihigda siya, ilalom sa kahoy ug nakatulog. Sa kalit lang, may anghel nga mikuhit kaniya ug maingon, bangon og kaon. Pagtan-aw niya, may nakita siya sa iyang uluhan nga pan nga giluto sa gipainit nga bato ug tubig nga gisulod sa tibod. Mikaon siya ug miinom ug mihigda pag-usab. Mibalik ang anghel sa Ginoo ug gikuhit pag-usab si Elias ug miingon, bangon og kaon kay layo pa ang imong lakwon. Busa mibangon si Elias ug mikaon ug miinom. Nabastkog siya tungod sa iyang gikaon ug mibaklay siya sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii hangtod na nakaabot siya sa Horeb, ang bukid sa Dios. Misulod siya sa usa ka langog ug didto natulog pagkagabii. Unya miingon ang Ginoo kaniya, gaunsa ka dinhi Elias? Mitubag siya, Ginoong Dios nga makagagahom, nagaalagad gayud ako nga matinud-anon kanimo. Apan gisalikway sa mga Israelinhon ang ilang kasabutan kanimo. Giguba nila ang imong mga halaran o gipamatay ang imong mga propeta. Ako na lang ang nahibilin ug nagtinguha usab sila sa pagpatay kanako. Miingon ang Ginoo, gawas ug tindog sa akong presensya ibabaw sa bukid kay moagi ako. Unya may miagi nga makusog nga hangin nga mitumpag sa mga bukid ug midugmok sa mga bato apan wala ang Ginoo sa hangin. Paghuman sa hangin, naglinog apan wala ang Ginoo sa linog. Pagkahuman sa linog, may kalayo nga miabot apan wala gihapon ang Ginoo sa kalayo. Pagkahuman sa kalayo, may mihunghong. Pagkatungog niini ni Elias, gihitabunan niya ang iyang nawong sa iyang kupo. Ug migawas siya ug mitindog sa baba sa langog. Unya may tingog nga miingon kaniya, gaunsa ka dinhi, Elias?